Magkukante ka na. Pagkagadik ka nila, may kayo. As you can see guys, kumakain ho kami ng balat ng kamote. Kagaya nito, super skinny siya. Pero super labo. So hindi mo na siya kailangan balatan kasi sobrang labo. Tapos sinugasan na po ni mama ito ng maayos. Kaya pwedeng kainin yung balat niya. Nano wala yung sabi ni cameraman. Ay, camera woman di ay. Wala yun sa? Naka-silent Wala yung mode. sabi. Silent mode siya. Silent. Naka-silent mode ang camera mo. Nako. Joke lang. Tapos, Jeven, pag-join dali yan. Ikaw ka? Tao ka? Di mo na siya mga ginamos. Guys, kaniyang reaction sa Americano. Sige lang. Si Dudong ka na. Sige, lingkod dali yan. Sige daw. Reaction. Usab, Lame? usab daw, usab daw. Usab daw. Una sa ginamos guys or fish sauce. Ano saan eh? Sweet potato. That's Kain po! Halang kain siya pero lamit. No, anak mo? Lamit siya no? Hindi siya halang, pero nung daw sa akong mangon, halang daw. Dili siya halangan. You know what guys? 3 ka sili or 3 sili ang nilagay ko. Asa na? Ay, patay na ko. is the fish sauce. Huwag mo nang hanapin. Pag nawala na, huwag mo nang hanapin. Kasi pag nawala Ayaw, na, pagdala kay masuko ang mga bashers. ay masuko ang mga basher pag naman Tagalog. Mm. Eh, wala sila nga. Ma'am, nganong bakit kailangan magtagalog? Ma'am, idyan nga kayo sumikat sa pagbibisaya ni Amerikanang Bisaya. These are my classmates. Wait, sa? Kaon kasi anak. Nanay mo mga classmates na? Ikaw ba? Wala? Wala. Tawa, nagdali-dali, tag-uli. Hindi siya mauli. Dili man, uli siya, pero nagdali-dali mi be. Hari may mag-uli ba kay? Ay. Balik na na daw yung mga classmates. But then my cousin. Nasay mo mama papa? Ano sa bahay? Ano na sila daraan? Oh, they came back. Ang? Look. Ma-real mo ni ang anim. Real mo. That's me doing it. Hmm? Mag-grill? Mag-grill ka? Opo. Pero taas siya. I-cut lang na ako siya. I can also do this too. Watch this. Yang uban, na-upload na ako sa YouTube. Naragparat ni siya. Para siya. Parat ang ginamos siya, gibutangan nila asin. Sometimes does not do that to me. Dili pwede mahimo ang ginamos kung walay asin. Pero katong Mabaho siya. Pero katong lahi siya katong sa Your head. Sa lahi nga ginamos. ay kuan aslom na ganahan ko. Aslom. Dili siya aslom para na siya suka. Ang gani no. Kuan kanang There you go. daghan og klase ang ginamos. Ang uban nga magbutang og ginamos daghanon jud na nila asin para heavy siya ba inig nay mo palit heavy kay siya. Padaghan sila halin. Napoy uban nga maghimo ginamos nga light lang ang salt niya. Pero daghan pud og good purpose ang paghimo ginamos nga daghan og asin. Giyon sa paghimo ang ginamos pa me. Gitamak-tamakan. Oh. Hi kuya.